lokal nga senior citizens na kaduwat og expanded centenarian incentives. Mga Farmers Association sa Barangay Quezon na kaduwat og Carabao gikan sa DA Region 6. Retired staff sa San Carlos Planters and Laborers Hospital midonar og tabang pinansyal alang sa mga typhoon victims. San Carlos SP Office gisusi sa Regional Evaluators alang sa 2025 Local Legislative Awards. Provincial TLDC mupaligon sa kabatan sa dakbayan sa San Carlos. PEMO nagpahigayon og oryentasyon sa hustong operasyon sa MRF alang sa mga lokal nga eskwelahan. Skaway gioryenta mga residente sa Barangay Punaw bahin sa nagkalaylaing mga balaod. Aboitiz Foundation midonar og 50 kasako nga bugas alang sa mga typhoon victim. Mga mother volunteers gioryent kabahin sa mga balaod alang sa kabayin-an ug kabataan. Mga barangay official sa Granada, Bacolod nag-benchmarking sa San Carlos City. San Carlos City Hospital mitapos sa 103rd Foundation Anniversary ug 60th Nurses Week celebration. Mga kandidata sa Miss San Carlos 2025 ni pasigarbo sa ilang mga talento ug advokasya. Tribo Sumilaw nakadaog sa Festival Queen 2025, mga mananao sa body painting gipsidunggan. Like Radio San Carlos, mipahigayon og tribal hip-hop dance contest. Empire One mi-host sa 2025 Pinta Flores Festival Night activity. Cadiz Whale Swim Team midaog sa Pinta Flores Festival swimming competition. Maayong adlaw San Carlos, kini ang Vamos News. Sama ko sa pa, ani kami aron magatod kaninyo sang managunang balita nga may kalabutan sa programa ning kagamhanan. Ako si Janela Secong ug karon sa detalye sa mga balita. Labing minos 97 ka mga senior citizens sa San Carlos City ang nakaduwat og mga cash incentives ubos sa Expanded Centenarian Program sa National Commission of Senior Citizens kon NCSC niadtong Oktubre 29 sa Senior Citizens Building sa Barangay 3. Lakip sa mga benepisyaryo, 95 ang nakaduwat og 10,000 pesos matag usa tungod sa ilang pag-abot sa milestone nga edad nga 80, 85, 90 ug 95 samtang duha ka centenarian ang gihatagan og 100,000 pesos matag usa isip kabahin sa ilang pag-ila sa gobyerno sa ilang taas nga kinabuhi o kontribusyon sa komunidad. Usa sa mga nakaduwat ang 100 years old nga si Celedonia Apurado miingon nga ang sekreto sa iyang taas nga kinabuhi mo ang pagmintinar sa healthy lifestyle, pinaagi sa pagkaon og mga utanon o paglikay sa mga soft drinks. Nagpasalamat siya sa iyang mga anak sa ilang kanunay nga gugma, pag-atiman ug suporta. Avoid soft drinks. Kau nag-apo ang kinabuhi. Pinsun ako, kamaruan kayo. Tiral pa. Dani pa ito sa adventure. Kabulan, usan yun na ka. Ang maintenance. Ako yung maintenance. Ay, kabulan, gobernador kayo. Ang distribusyon gipanguluhan nila ni NCSC Project Development Officers Colin Ferry Saison ug Mike Leoris Perez uban nila ni Senior Citizens Focal Person Malvar Montaño ug Oscar Head Vidal Bordahe Jr. Kaniya nga mong event karon is releasing sa tuang milestone from NCEC, National Commission of Senior Citizens. Katong nag-edad og 80, 85, 90, 95, and 100. Ang 100, makadawat siya og 100,000. Ang katong 80, 85, 90, 95 is 10,000. Sa pagkakaroon na atay previously from March 17 to December 31, 2024 supplemental tungod kay napirmahan ang atoang EOA na is March 17, 2024. So gikater pa nato ang kaedad og 80, 85, 90, 95 ug 100 previously 2024 from March 17 to December 31. So we have 83 ka milestone ang nakadawat karon.
Labing Minos, tulo ka Farmers Association sa Barangay Quezon ang nakadawat og unom ka karabaw gikan sa Department of Agriculture Region 6 pinaagi sa City Agriculture's Office Concao niadtong Oktubre 29 at tubangan sa gym sa maong barangay. Ang mga asosasyon na nakabenepisyo naglakip sa Initihan River Irrigators Association Incorporated, Kansai and Farmers Small Water Impounding Association ug Barangay Quezon Agrarian Reform Beneficiaries Association kon Bacarba na matag-usa na kaduwat og duha ka karabaw. Si Bacarba President Benjamin Maramara ug member Roy Amolo nagpasalamat sa gobyerno sa pagtubag sa ilang hangyo nga nag-ingon nga ang karabaw dako og ikatabang sa trabaho sa bukid labi na sa ilang mga humayan dugang niya nga nagplano sila nga padaghanon ng karabaw aron mas dagang miyembro ang makabenepisyo sa umaabot. Si Agriculturist 1 Ayan Divina Gracia sa Rice Program Palayamanan sa DARFO 6 miingon nga 5 ka bayi ug usa ka laki nga karabaw ang giapod-apod sa mga asosasyon ug naglaom nga ang mga hayop makapausbaw sa produksyon sa humay sa Barangay Quezon ug makadugang og kita sa matag miyembro. Matod ni Cow Rice Focal Person ug Palayamanan Coordinator Vernie Briones nga ang mga mag-uuma giorient sa husdong pagbuhi sa karabaw aron mapadako ang productivity. Dugang niya nga ang ilang opisina nagpadayon sa pagtabang sa mga asosasyon aron masiguro nga ang ilang mga panginahanglanon hingpit nga matubag. Si DARFO 6 Agriculturist 1 Gerson Dorin ug mga staff sa Cow mitambong usab atol sa pag-apod-apod. Ang San Carlos, Planters and Laborers Hospital kon SCPLH Golden Girls nga karon naka-base sa US, midonar og 46,173 pesos nga tabang pinansyal ngadto sa lokal kagamahanan sa San Carlos alang sa mga biktima sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 7 dito sa City Mayor's Office. Ang mga SCPLH Golden Girls nga midonar naglakip nila ni Linda Silva, Vicky Refuela, Wendy Tangarurang, Rose Hortillas, Rose Alabat, Luella Ingeo, Luella Di Mabildo, May Tan ug Judith Diamante. Ang grupo girepresentahan ni City Assessor James Silva kinsa mituno sa maong pondo ngadto kan City Mayor Renato Gustilo ug sa CSWD Officer in Charge nga si Edena Dagondon para sa pag-apod-apod sa maong pondo alang sa mga residente nga naapektuhan sa bagyong Tino niadtong Nobyembre 4 ning tuiga. Si Dagondon miingon na ang gidonar nga pondo gamiton sa pagtabang sa mga residente sa Barangay Skudkod ug Quezon sa ilang mga kinahanglanon, lakip na ang tubig ug mga supply sa personal hygiene gawas sa pagkaon. Nagpasalamat siya sa mga donor sa ilang paghatag og tabang sa mga biktima sa bagyo. Kahapon dito man gud mi sa Barangay Kudkod and yes, the other day is sa Barangay Quezon. So, ang ilahang immediate good needs aside sa food is ang water, then mga personal necessities like underwears, brief, mga clothing sa ato ang mga na-wipe out yun nga mga families along the riverbanks. No? Sa Kudkod is 28 families nga naaron siya sa evacuation center nato sa covered core. Then ang sa Quezon na siya gibutang temporarily sa health center nila and the rest sa ilaharang respective families. Ang grupo sa mga evaluator sa Regional Awards Committee kon RAC nagpahigayon og on-site validation sa sanggon niyang panunsod kon SP sa San Carlos City alang sa 2025 Local Legislative Award niadtong Oktubre 30 sa SP Session Hall. Ang grupo gilangkuban nila ni DILG Negros Island Region kon NIR, OIC Regional Director Lailin A. Ortiz, CESO 5, DILG NIR Local Government Monitoring and Evaluation Division Chief Edelfonso Arquejo Jr., DBM NIR Acting Assistant Regional Director, Attorney Angelo Inventor, SB Secretary, LGU Manuyod, Consuelo Toble, sa Vice Mayor's League of the Philippines, OIC Chief, Policy and Plans Division, Dina
Madam May Zerna sa DSWD, Councilor Vincent Marie Roa, Acting Regional Secretary General sa Philippine Councilors League, Attorney Juliana Carbon, President of Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, LGOO2, Justin Iris Ledesma sa DILG Secretariat, ug Celeste May Salem sa Department of Agriculture. Ang SP gi-evaluate base sa pagtubag niini sa legislative agenda, availability of legislative documents, efficiency and effectiveness of performance, legislative citations and awards, o capacity development for legislators and staff. Mato ni Orquejo nga ang Local Legislative Award nagsilbing pahinumdum nga ang mga liderato dili lamang masukod sa mga balaod nga gipatuman, kundi pinaagi sa epekto nga nahimo niini sa kinabuhi sa katawhan. Dugang niya nga ang programa nagpakita sa tinuuhan sa DILG nga ang ligon nga lokal nga legislasyon nagduso sa pagpalambo sa komunidad. Is the heart of meaningful development. Thus, in partnership with the Philippine Councilors League, the local legislative award was born. This is probably the only award program designed to give due recognition to the members of the Sangguniang, because most, if not all awards, governance awards is given or addressed to the executive branch of the local government units. Ang mga evaluator giabi-abi sa City Hall ni Mayor Renato Gustilo, Vice Mayor Christopher Paul Carmona, mga SP member, mga miyembro sa SP, DILG LGOO7, Evelyn Vista, mga kawani sa SP, ug Pinta Flores Dance Company so wala pa magsugod ang assessment. Ang tanang miyembro sa SP nga gipanguluhan ni Vice Mayor Carmona mitambong ato sa evaluation ang kalihukan natapos sa paghatag og plake sa pagpasalamat sa mga evaluator sa SP Session Hall. Ang mga representante sa Provincial Administrator's Office, Technology and Livelihood Development Center kung TLDC, may bisita kang City Vice Mayor Christopher Paul Carmona ug City Administrator Attorney Estefanio Libutan Jr. ni atong Oktubre 29 sa ilang tagsa-tagsa sa opisina. Ang grupo giubanan sa mga kawani sa San Carlos City Youth Affairs kon SCCYA nga gipanguluhan ni Youth Development Officer Renzi May Tambasen. Ang pagbisita nagtumong sa pagpaila sa kabataan ni Negrense Abance usa ka inisyatibo sa probinsya nga gipanguluhan ni Gobernador Eugenio Jose Lacson pinaagi sa Office of Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II na nagtinguha sa paghatag gahom sa sektor sa kabatan-unan sa Debok Negros Occidental. Ang maong programa nagtumong sa paghatag og mga livelihood opportunities, skills formation, employment support, ug scholarship assistance aron matabangan ang mga batanong Negrense nga magtukod og malungtarong kaugmaon ug makahatag og kontribusyon sa kalambuan sa komunidad. Mato ni TLDC Head Liberty Alarcon nga ang ilang pagbisita kabahin sa koordinasyon tali sa sentro ug sa mga syudad ug munisipalidad samtang nagsugod sila sa pagpahigayon sa mga youth-centered initiatives ubos sa kabataang Negrense Abance. Thank you so much, San Carlos, to the administration of Mayor Gustilo for giving this opportunity for PGNO, specifically sa program na Kabataan Negrense Abance. Ang initial program is under sa office ni Gov. Lacson na implement through the office of our provincial administrator, Atty. Refrando Diaz. Nga this time, ang Kabataan Negrense Abance tagaan sa proyekto or programa na naka-focus sa livelihood, formation, employment, scholarship. Matod ni Provincial Youth Program Focal Person, Dr. Estelita Apelo, nga ang inisyatibo giaprubahan ni atong Setyembre 2025 ug karon ana-ana sa inisyal nga hugna sa implementasyon nga nagpunting sa pagkolekta ug pag-analisar sa datos taliwala sa mga sektor sa kabatanunan sa probinsya. Dugang niya ang programa pagpilot sa upat ka prioridad nga grupo karong tuiga mao ang mga youth farmers, youth fisher folk, youth evacuees ug
ug youth behind bars aron mailhan ang ilang partikular nga mga panginahanglanon ug magdisenyo og mga tukbang interbensyon alang sa matag sektor. Ang mga resulta gikan niini nga nahugna magiya sa hingpit nga pagpatuman sa programa sa Enero 2026 sa ubang mga syudad ug munisipalidad sa Negros Occidental. Dugang niya nga ang TLDC nagplano usab nga mutabang sa mga batan-ong negosyante sa product packaging, labeling ug marketing aron matabangan ang pag-promote sa ilang lokal nga mga produkto sa mas dako nga market. Program with the team Kabataan Negrense Avancemis. The proposal was approved last month, and we are now on the providing pala kami na stage as part of our phase 1 of implementation. So after this, we will collate all the data that we gather from the youth, and then we'll make analysis report, and then we attach all this sa amon nga proposal, specifically kay we pilot 4 sectors for the remaining months of 2025, although ang full implementation naman hopefully makastart with this January 2026. But for the remaining months of 2025, we pilot 4 sectors, so youth farmers, youth fisher folks, youth evacuees, specifically sa victims sa ating namulikan ng corruption, and the youth behind bars. Ang mga SP members nga sila si Romel de Bulgado, Gerardo Valmayor III ug SK Federation President Mary Don Cañetan mitambong atol sa pagbisita. Ang Provincial Environment Management Office Conpemo sa Negros Occidental, pinaagi sa City Environment Management Office Consemo, nagpahigayon og oryentasyon sa hustong operasyon sa Materials Recovery Facility kon MRF alang sa mga eskwelahan sa San Carlos City, niadtong Oktubre 30 sa People's Park Pavilion. Ang kalihukan nagtumong sa pag-update sa mga eskwelahan sa hustong implementasyon sa 4-color waste bin system subay sa National Solid Waste Management Commission kon NSWMC Resolution No. 1380 Series of 2020 nga nagmando sa tanang 31 ka component local government units sa Negros Occidental nga mosunod sa waste analysis and characterization study kon WACS guidelines nga gi-issue sa Department of Science and Technology. Dili mobo sa 36 ka lokal nga elementarya ug sekundarya ng mga eskwelahan ug usa ka establishmento nga moong Mr. DIY ang miapil sa orientasyon. Diin sila gi-update sa hustong color coding sa mga waste bin: green para sa biodegradable nga basura, blue para sa recyclables, itom para sa residuals ug pula para sa special o household hazardous waste. Si PEMO Environmental Management Specialist 1 Sheila Joan Bautista uban sa mga representante sa DENREMB nga sila si Sheila Might Labrador ug Leo Singguay nagsilbing mga resource person. Si Bautista miingon nga ang inisyatibo nagtumong sa pagsulbat sa kasamtangang mga sayop na pagsabot ug pagsiguro sa uniformities sa klasifikasyon sa basura taliwala sa mga eskwelahan ug mga establishmento. Dugang niya nga ang mga partisipante gihatagan usab og briefing sa hustong pagtukod og operasyon sa mga MRF na kinahanglan maglakip sa gitudlo nga mga lugar alas sa pagdawat sa basura, pagsort, pagkompost ug pagtipig sa mga materyales sama sa papel, plastic, metal ug bildo. Ang sesyon naghisgot usab sa kaminungdanon sa pagmintenar sa usa ka husto nga waste recording system aron masusi ang mga operasyon sa MRF nga nanginahanglan og hustong dokumentasyon sa biodegradable, recyclable ug residual nga mga basura base sa klase ug gidaghanon aron mahibal-an ang diversion rates ug mapalambo ang mga paningkamot sa pagkunhod sa basura. Giila usab ni Bautista ang San Carlos City tungod sa aktibo nga pagpatuman sa mga programa sa kalikupan ug padayon nga pagtutok sa husto nga pagdumala sa basura. Nag-ingon nga ang syudad nagpadayon sa pagpaligon sa mga inisyatibo ni ini aron mapadayon ang status ni ini isip usa sa mga top performing nga lokalidad sa probinsya alang sa environmental sustainability. Supposed to be gali kita nga mga LGUs, especially the 31 component LGUs of Negros Occidental should implement the correct waste classification based sa aton nga WACS guidelines nga gil-issue sa aton nga DOST. And sa siniman nga resolution naka-indicate dire nga dapat gali ang aton nga legit nga color waste bins gali are the following: for biodegradable supposedly green lang gid na siya, for recyclable blue, for residual is black, and for for biodegradable is green,
for residual is black, for recyclable is blue, and for the special, F household, red ang ating na ginagamit. Sa laing bahin, si IEC Team Leader Marieta Lumokso nangulo sa paglusad sa Search for Sustainability and Eco-Friendly Schools for school year 2025 to 2026, uban ang paglaom nga kini makadasig sa mga eskwelahan sa pagpaligon sa ilang mga inisyatibo sa kalikupan ug nagpasalamat sa mga partisipante ug sa PEMO sa ilang padayon nga suporta sa pagpalambo sa sustainability. Gipadayon sa San Carlos City Children and Women's Affairs Incorporated Kunskaway ang ilang kampanya sa nagkalain-laing mga balaod, pinaagi sa pagpahigay ng oryentasyon alang sa mga residente sa Barangay Punaw ni atong Oktubre 29. Dili moubos sa 50 ka residente, lalaki o babayi, gikan sa naisgutang barangay ang mitambong sa oryentasyon nga gipahigayon sa Barangay Hall. Si Skaway President Maria Consuelo Janice Carmona ang nagsilbing resource person nga naghisgot sa mga importanteng topiko kabahin sa Gender and Development, Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004, Republic Act 11313 o ang Safe Spaces Act o Republic Act 11166 o ang Philippine HIV and AIDS Policy Act. Si Carmona miingon nga gusto nilang maabot ang tanang barangay aron i-educate ang mga residente o giilakip ang mga eskwelahan diin mahimo usab nila ipaambit ang mga topiko kabahin sa teenage pregnancy. Gender and development. Now, kabalo mo sa na ang gender and development. Magambal gani ka gender. Magambal ka sex, male and female. Wala man ang sex ha, wala na yung LGBT plus Q ha. Magambal ka na naman gender. Ang pasagutan na sa gender. Ano ba ang role sa babae? Ano ba ang role sa lalaki? Dapat equal ang role. Tungod sa definition sa kalibutan, nga ang babae kuno siya gyud ang mabantay o bata. Siya'y maluto, siya'y manaba, siya'y ang kapagid, manglimpyo. No? Siya'y tanan. Si SP Committee Chair and Women and Family, Victoriana Kabili, miingon nga ang pagmintinar og ligon nga relasyon kali sa pamilya ug komunidad importante tungod kay kini nagsilbing pundasyon alang sa positive values ug social harmony. Naglaom usab siya nga ang mga partisipante o gamit sa ilang nakatunan gikan sa kalihukan sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi aron mapalambo ang respeto, pagkaparehas ug panagiusa taliwala sa mga pamilya ug mga silingan. Seminar ni Ma'am Janice, naghanap mo katibalaan, no? Kabalo ko nga, kadabahanan ninyo, dili tanan, nakahibaloan ni nga mga balao, di ba? Pero kinahanglan yun nga, atong balik-balikon kada tuig para dili ta malimot. Ang kanang katapusan, importante ko na kayo, so maminaw mo niya kayo, pero Gipasalamatan ni Barangay Punaw Kagawad Danilo Mole ang mga partisipante o ang Skaway sa pag-facilitate. Labing minos, 50 kasako sa bugas, ang gidonar sa Aboitiz Foundation, pinaagi sa Aboitiz Power San Carlos Sun Power Incorporated, ngadto sa City Government sa San Carlos, ni atong Nobyembre 8. Gitunol ni Aboitiz Power Stakeholders Relations Manager Visayas, Raymond Peter Joseph Rigor, ug Stakeholders Relations Supervisor, Christopher Davis Cala, ang donasyon ngadto kang City Social Welfare and Development Office in Charge, Edena Dagondon, kinsa maingon ang donasyon gituyo alang sa mga biktima sa Bagyong Tino sa syudad, nga iripak ngadto sa 5 ka kilo nga portion nga makabenepisyo sa labing minus 500 ka pamilya na naapektuhan sa bagyo. Si Scala maingon ang donasyon usa ka usa nga paningkamot sa One Aboitiz nga iyang gilauman nga makahatag og tabang sa mga naapektuhan. Gawas sa San Carlos City, ang Aboitiz Foundation nagdonar usab og 50 kasako sa bugas matag usa ngadto sa Cadiz City ug sa munisipalidad sa Calatrava. Sa San Carlos Sun Power Incorporated or Sakasan. So naami sa San Carlos Economic Zone. We are a solar power plant here in San Carlos City. So we are here nagdala mi og 50 sacks of 50 kilogram rice as donation alang sa atong mga Typhoon Tino victims. So this is a collective effort of One Aboitiz through Aboitiz Foundation and through Aboitiz Power.
So gamay lang nga gesture para sa atong mga typhoon victims. So hopefully nga makatabang og dako sa atong mga biktima. Kapin sa 55 ka mga inahan nga voluntaryo gikan sa 18 ka barangay sa San Carlos City ang miapir sa oryentasyon bahin sa mga balaod sa mga kababayen-an ug kabataan niadtong Oktubre 30 nga gipahigayon sa Consuelo Zubel Algers Community Center. Si Social Welfare Officer 3 Odessa Rigor, gikan sa City Social Welfare and Development Office kung CSWDO, may nagsilbing resource speaker na naghiskot bahin sa Republic Act 7610 nga nailhan usab nga Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Gipatinaw ni Rigor ang kaminungdanon sa pagpataas sa kaybalo aron maprotektahan ang mga bata ug ang papel sa balaod sa pagpanalipod sa katungod o kaayuhan sa mga kabataan. Gidani usab niya ang mga inahan nga voluntaryo nga manginlabot aktibo sa pagpasiugda sa proteksyon sa mga bata ug sa paghimo og luwas nga palibot para sa matag bata ug iyang gipasiugda nga dakong bahin ang ilang papel sa panagsaong paningkamot batok sa pag-abuso ug paghimo sa mga kabataan. Si Social Welfare Officer 2 Fin Libre usab nagtanyag og briefing bahin sa Republic Act 9344 nga giamendahan sa RA 10630 nga nailhan nga an act establishing a comprehensive juvenile justice and welfare system. Kini nga balaod naglatid sa child appropriate proceedings na naglakip sa mga programa ug serbisyo alang sa pagpugong, diversion, rehabilitasyon, reintegration ug aftercare aron masiguro ang normal nga pagtubo ug pagpalambo sa mga kabataan. Sa laing bahin si Social Welfare Officer 2 Laverne Rigor naghiskot sa Republic Act No. 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children (CONVAUCI) Act of 2004. Din iyang gipasabot ang kaminungdanon sa katungod sa mga kababayen-an ug sa ilang mga anak batok sa pisikal, sexual, psychological ug ekonomikanhong abuso nga ginabuhat sa ilang mga partners o ex-partners. Miapil usab sa mong oryentasyon si Sangguniang Panusod Member o Committee on Women and Families Chairperson Victoriana Kabili. Ang mga opisyales sa Barangay Granada sa Bacolod City, pinanguluhan ni punong Barangay Armando Vito, uban sa DILG City Director Bacolod City, Christian Nagaynay, ni kortesiya kang San Carlos City Mayor Renato Bustillo, ni atong Oktubre 30 sa iyang buhatan. Ang mga pagbisita kabahin sa mga benchmarking activity. Mainiton nga giabi-abi ni Mayor Gustilo ang grupo sa 32 ka mga bisita nga naglakip sa lupon ng taga-pamayapa o Barangay Tanol. Matod pa ni Nagaynay, ang Barangay Granada maoy usa sa mga top performing barangay sa Bacolod City ug ang ilang pagbisita kabahin sa mga insentibo nga nanadag-an alang sa lupon ng taga-pamayapa Incentives Awards kun LTIA sa Bacolod City ug isip regional nominee sa LTIA. Ilang gikonsiderar ang San Carlos City nga home to best practices usa gusto nila nga ma-expose sila niini ug magamit silang barangay. Si SP member Arthur Batumalaki ug LGO07 Evelyn Vesta sa DILG San Carlos mo ni tambong ato sa benchmarking. Gitapos sa San Carlos City Hospital ang 103rd Foundation Anniversary ug 68 Nurses Week celebration pinaagi sa usa ka Zumba fitness activity nga giapelan sa daghang mga nurse, attendants ug ubang pang mga empleyado sa ospital niadtong Oktubre 30 sa hospital grounds. Matod ni OIC Chief Nurse Clant Supangan, ang kalihukan gitumong aron mapalambong ang pisikal nga kahimsog, mental nga kaayuhan ug panaghiusa sa grupo tali sa mga empleyado sa ospital. Ug iyang gidugang nga malampuso na mong kalihukan bisan pa man kini ang unang higayon nga ilang gihimo kini nga klase nga aktibidad. So atong purpose ni atong activity ron kay health awareness and early detection sa hypertension. Diba atong mga drivers sa motor cab or pickup, sa drive sila, init niya, itaas ng BP niya, was training kinoy, so ay posibilidad niya mas stroke or mapan, dili, unsafe para sila. So gikan diri, BP ta, niya, mabala na ito nga taas ang ilang BP, ato silang pagtuon dito sa ER para matagaan o maintenance sa motor. So, di nga na, safe na ilang pag-drive, safe po na Usa ka blood pressure testing ug feeding program ang ipahigayon niadtong Oktubre 29 sa hospital grounds alang sa kapin sa 100 ka pedicab ug motor drivers subay sa selebrasyon.
Gipakita sa pulo ka stunning candidate sa Miss San Carlos 2025 ang ilang individual nga mga talento ug advokasya atol sa preliminary competition nga gipaigayon ni atong Oktubre 30 sa City Auditorium. Gipresentar sa matag kandidata ang ilang gipiling nga advokasya nga nagpunting sa timely social and environmental causes nga nagpasiugda sa awareness, empowerment ug community development. Giabi-abi ni Miss San Carlos 2025 Chairman Irene Rose Gustilo ang mga nanambong ug miingon nga ang kalihukan usa ka selebrasyon sa katahom, talento ug spirit of empowerment nga nag-define sa kababayenan sa siyudad sa San Carlos. Giingon ni Gustilo nga ang matag kandidata na presentar sa kasing-kasing ug garbo sa komunidad ug ang ilang partisipasyon nagpahinumdum kanila ang tinuod nga katahom, mas mudanag, comparison ug purpose ug passion. Gipasalamatan usab niya mga sponsor, judges, production team, mga partisipante, mga tumatan-aw ug tanan nga key personnel sa maong event. I would like to extend my heartfelt gratitude to our sponsors, judges, production team, and everyone who worked tirelessly behind the scenes to make this event possible. To our audience, thank you for your unwavering support and enthusiasm. Your presence makes this night even more meaningful. To our candidates, congratulations for making it this far. You are all winners in your own right. Continue to carry yourselves with confidence, humility, and pride as ambassadors of San Carlos City. Si candidate number 1, Noella Rose Iraula, nipasiugda sa sustainability and ecotourism by empowering the youth through creativity and leadership. Samtang si candidate number 2, Angelica Cobo, nag-focus sa advocacy nga protecting the Tanyan Strait Protected Seascape. Si candidate number 3, Jenny Chris Villacampa, nipasiugda sa empowering women and children who suffer from violence and abuse. Samtang si candidate number 4, Chari Apatan, nagduso sa literacy as a key to a sustainable and thriving city. Si candidate number 5, Ritzel Abelio, ni-deliver usab sa iyang advokasya na nakasentro sa honoring local fishermen and protecting their legacy. Si candidate number 6, Arin Mayres Guardo, kinsa mibarog alang sa children empowerment. Ug si candidate number 7, Joy May Sanchez, kinsa nag-awhag alang sa mental awareness and digital use. Samtang si candidate number 8, Juliana Marie Gracia, ang nagpalambo sa cultural awareness and sustainability. Si candidate number 9, Gianna May Santillan, ang nagpataas sa kahibalo sa HIV and AIDS stigma awareness. Si candidate number 10, Chyla Ponce, ang nagduso alang sa financial literacy and sustainable livelihood programs for OFWs and their family. Nada ni usab sa mga kandidato ang mga tumatan-aw, gamit ang ilang talento, pinagi sa nagkalain-laing mga pasundayag, lakip na ang pagkanta, nagkalain-laing mga dance presentation, interpretative routines, o character impersonation na nagpakita sa ilang pagkamamugnaon ng artistry. Ang mananaog na advokasya ug talento, ipahibalo ato sa Miss San Carlos 2025 Coronation Night. Si San Carlos City Mayor Renato Gustilo ug Sangguniang Kabataan Federation President Mary Dawn Cañatan mitambong usab sa kalihukan. Si Mea Alaysa Ibanez sa Tribo Sumilaw, midaog nga Festival Queen 2025, tali sa unong kakandidata sa Pinta Flores Festival Queen ni atong Nobyembre 1 sa City Auditorium. Si Ibanez, estudyante sa Don Carlos Ledesma National High School, nakadaog usab sa Best Solo Performance, samtang niyang tribo, gipangalanan usab nga Best Group Performance winner. Si Verheria May Hagdon sa tribo Valmorados Lupidad, nakadaog sa Vamas Queen 2025 ug first runner-up, ug napilian usab sa Best in Festival Queen Costume, samtang iyang tribo nakadaog sa Best in Production Number. Si Eunice Bacalso gikan sa tribo Yuscara, gihirang second runner-up, samtang ang consolation prize gihatag ang Maria Reca Paraiso sa tribo Bagnao 1, Jeff Zier Martorella sa tribo Busilak na napili usab nga mas photogenic ug Jill Zayonson Galman sa Lumad Sipawaynon. Ang mga mananaog ug mga nakadawat sa gagmayng pasidungog nakadawat og cash prize nga nag-range gikan sa 5,000 hangtod 20,000 pesos. Kiila usab ang mga mananaog sa body painting competition kauban sa mga festival queen. Si artist Jonathan Librando ug ang iyang modelo nga si Gereca Flores ang grand winner sa kompetisyon. Si artist John Carl
Cañete o kaya modelo nga si Ali Flores nakadaog sa ikaduhang pwesto ug sa Best Male Model Award. Samtang si artist Athian Gail Kamutan ug ang iyang modelo nga si Jamela Cosipag nakadaog sa ikatulong pwesto ug Best Female Model Award. Ang mga mananaog sa body painting nakadawat og trophy ug cash prize nga gikan sa 5,000 pesos hangtod sa 15,000 pesos. Si City Mayor Nato Y. Gustilo mo'y nanguna sa paghatag sa mga premyo sa Festival Queen uban si SP member ug SK Federation President Mary Don Cañatan nga nitambong usab atol sa body painting awarding ceremony. Nipahigayon ang Like Radio ug Tribal Hip Hop Dance Contest ni atong Oktubre 28 sa Pinta Flores Trade Fair Activity Area na mitapos sa Corporate Night Series. Ang gabi nagpakita og madasigon nga mga pasundayag ug kompetisyon uban sa Bayot Buangs TV, usa ka grupo sa mga lokal nga content creators nga miapil sa kalihukan aron makadugang og kalingawan alang sa mga tumatan-aw. Ang ESDC may gawas nga kampiyon, din sila nakadawat og 5,000 pesos cash prize. Ang Him Crew may daw si first runner-up nga dunay 3,000 pesos cash prize, samtang ang 6127 Dangs may daw isip second runner-up nga dunay 2,000 pesos cash prize. Sa laing bahin, ang Vic Vic Crew ug 8 o'clock may daw isip third ug fourth runner-up nga nakadawat og 1,500 pesos ug 1,000 pesos matag usa. Ang local nga influencer nga si Robert Balansag nailhan nga Sir Paltoy ug ang mga instructor sa sayaw nga sila Carlo Hernandez ug Elma Hernandez nagsilbing manghurado sa kompetisyon. Gawas sa dance competition, ang Like Radio nagpahigayon na raffle draw diin si Mary Joy Santiago nakadaog usa ka sako nga bugas, upat ka mananaog sila si Jocelyn Estelio, Renante Calunsag, Chenrico Vidal ug Jodeline Magbanwa nakadawat og tunga sa sakong matag usa ug 40 ka partisipante na nakadawat og 5 ka kilong bugas matag usa. Diin tanang prizes gi-sponsor sa Team Paltoy. Ang CEO sa Like Radio ug Tribal Radio Philippines nga si Arnel Dada miingon nga ang kalihukan nagpalambo ug nagpreserbal sa lumad nga kultura. Dugang niya pagpabuhi pag-usab sa lokal nga mga tradisyon, nagpalig-on sa garbo sa komunidad ug nagdasig sa sunod nga henerasyon sa pag-ila silang kultura. Tuan Like Radio News FM San Carlos City, ang 94.5 Easy Radio Escalante City ug ang Tribal Radio Philippines Online. Ang advokasya mao gyud ang pagpatigbabaw sa katungod sa atoang mga lumad. Kitang tanan nga gipakataw dinhi sa Pilipinas, nga gipakataw sa mga katigulangan nato, gitawag ta og mga indigenous people, gitawag ta og mga lumad. Mao ni hinungdan nga atong gihimo ni para sa pagbuhi, pagbanhaw sa atong tradisyon, sa atong kultura. Ang HR Manager nga si Marbel Hungoy, Network Operations Manager nga si Paul Agabon, ug Station Manager nga si Mary Ann Anob, mitamong usab sa maong kalihukan. Ang Empire One BPO Solutions Incorporated sa San Carlos City ni-host sa ikaduhang adlaw sa Pinta Forest Festival Corporate Night ni adto Oktubre 26 sa Trade Fair area sa syudad. Ang kalihukan ng gitawag og Fiesta ng Pag-asa, Music and Dancing, Light and Giving, nagpakita sa mga talento sa mga empleyado sa Empire One sa pagkanta ug pagsayaw ug ang symbolic candle lighting ceremony nga nagpresentar sa strength, unity ug faith alang sa mas maayong mga adlaw taliwala sa bag-uhay nga linog nga maigo sa lain-laing mga bahin sa nasod ug pagbuto sa mga bulkan, labi na ang Mount Canlaon. Si Maria Teresa Tabuena d'Italia, Employee Engagement Officer, miingon nga ang kalihukan nagtumong sa pagpakita sa mga talento sa mga empleyado ug pagpakatap sa positibo nga mga butang alang sa San Carlos Senyo nga taliwala sa uncertainty nagpabili ng paglawom sa katauhan. Siya nagpasalamat usab sa gobyerno sa syudad sa San Carlos, labi na ang City Tourism Office sa oportunidad nga mag-host sa kalihukan. Okay. Because of what is happening now in our country, earthquakes, typhoons, we still want that San Carlos Senyo to know na we still have hope. May pag-asa pa rin, babangon pa rin tayo because we are Filipinos. We always smile in spite of everything na nagahitabo sa atong palibot. Okay. Thank you, LGU, City Tourism's Office, and San Carlos City Government for inviting us. We always support you when it comes to city events. Empire One is always here. And thank you very much for giving us this opportunity to share our employees' talent and also the blessings that we receive. You also give us the privilege to give it back to the people of San Carlos. Thank you.
Giabi-abi ni Global Leadership and Development Director Mark Valencia ang mga tumatan-aw o gipaambit niya nga sa wala pa ang programa, gipahigayon sila og feeding program kauban ni San Carlos Borromeo Cathedral Parish nga gitawag og Lugaw ni Kaloy nga nakaserbisyo sa -300 ka mga underprivileged ug homeless nga mga individual. This evening's program, Fiesta ng Pag-asa, Music and Dancing, Light and Giving, is more than just a showcase of talent and tradition. It is a heartfelt tribute to the resilience of our people, the generosity of our hearts, and the joy that blossoms when we unite with purpose. Just to share with you, earlier today, we shared a meaningful act of compassion through Lugaw ni Kaloy, where we serve over 300 underprivileged and homeless individuals, made possible through our partnership with Monsignor Erwin Magnanao. Let's give him a big round of applause, of the San Carlos Borromeo Cathedral. Si Site Director Archie Alas miingon nga malipayon sila nga nahimong kabahin sa selebrasyon ug nagsulti nga dili kini bahin sa negosyo apan bahin sa pagtukod ug paglaong, pagmugna og mga oportunidad ug sharing life sa matag suok sa komunidad. Naglaong usab siya nga ang tanan nalingaw sa kalihukan ug gidasig sila nga magpadayon sa pagtinabangay alang sa pag-usog sa San Carlos City. Okay, again, maayong gabi San Carlos! Unsa kanindot nga gabi para mag-celebrate? Dili lang kay fiesta pero isa gyud ka feast of hope. Standing here tonight, I feel so grateful to be part of this celebration. Though I was not born and raised here in San Carlos, pero makasulti ko that I can say I feel at home. I've been here in San Carlos for 4 months and I feel the warmth and the hospitality of the people of San Carlos. And for that, daghang salamat for adopting me as the son of San Carlos. Gipahigayon usab ang raffle draw, di na mga partisipante nakadaog og mga premyo sama sa mga sako sa bugas, mga appliances, coffee maker o rice cooker o mga grocery items. Ang kalihukan nakadungog og kalingawan o kahinam sa kagabii nga napakita sa tema nga Giving and Sharing Hope. Ang mga kawani sa City Tourism Office nga gipanguluhan ni Tourism Operations Officer o Pinta Flores Festival Secretariat Jennifer Sabalia Paran, mitambong usab sa kalihukan. Nakuha sa Cadiz Whale Swim Team ang overall champion title alang sa Pinta Flores Festival League of Champions Rookie Ripple Swim Battle Novice 2 and Competitive ABC nga gipahigayon ni atong Oktubre 25 sa People's Park Infinity Pool. Uban sa kinatibukang pontos nga 1,480, ang team gideklarar nga kampiyon nga adunay plake ug medalya. Gisundan sa One Silay is the first runner-up nga adunay 1,382.50 points. Ang Pirates LCC Aqua Swim Club gina nga second runner-up nga adunay 1,114 points. Ang San Carlos de Marlins is the third runner-up nga adunay 993 points ug ang Cebu Narwhal nga nahimong fourth runner-up nga adunay 867 points. Ang kalihukan nahimo pinagi sa City Sports Office, San Carlos City, the Marlins, Swim League Philippines ug sa Swimming Coaches of Negros Association. I-follow kami sa among official social media account sa Facebook, ang SCCLG Information Page, ug sa Instagram at SCCLGPH. Mamahimo usab ninyong i-check ang among YouTube channel, Vamos News San Carlos, ug ang official website sa syudad, ang www.sancarloscity.gov.ph. Maukad to ang mga balita nga among nahipos. Ang ginagmay nga butang kon buhaton sa mga kadagan mamahimong makpausab sa kalibutan. Hangtod sunod natong panag-uban. Daghang salamat ug Vamos San Carlos.